unsay maayo kong buhaton aron makab-ot ko ang kinabuhing dayon. Maayong buntag. Ako di ay si Father Ruben Induna, kasamtangang nagtrabaho sa Office of Economic Affairs sa Archdiocese, in charge usab sa property, at the same time, one of the team of pastors sa parokya sa Our Lady of the Sacred Heart Parish Capitol. Karon di ayong adlaw, mao ang unang adlaw sa bulan sa mga bankers, entrepreneurs, and office workers or church office workers. Uban ni ako sa pamalandong sa pulong sa Dios. Mga isuon, ang Ebanghelyo karong adlaw naghisgot og usa ka batan-on nga niduol kang Hesus og nangutana, magtutudlo, unsay maayo kong buhaton aron makab-ot ko ang kinabuhing dayon? Tubag ni Hesus, usaray maayo, ang Ginoo lamang. Nangutana ang batan-on, unsa may akong buhaton? Miingon si Hesus, tumana ang mga sugo. Busag gisaysay ni Hesus ang mga sugo sa Ginoo, ug mitubag ang batan-on, magtutudlo, gituman ko kini sukad pa sa akong pagabata ug hangtod karon. Mahigugmaon si Hesus nga mitutok sa bata ug miingon, usa na lay kulang nimo. Lakaw, pauli ug ibaligya ang imong kabtangan ug ang halin ihatag sa mga kabus ug balik nga ri ug sunod kanako. Sumala pa sa maong Ebanghelyo, ang batan-on mipauli nga huy-huy ug magul-anon kaayo ug miingon si Hesus, pagkalisod sa pagsulod sa usa ka dato sa gingharian sa langit. Kung atong pamalandungan mga isuon ko niya ni Kristo, ang tubag ni Hesus ngadto sa maong batan-on nagkahulugan nga dili diay igo nga you memorize the commandments of God and you know the commandments of God. But doing good things to your brothers and sisters, maoy gikinahanglan. Ang pagbuhat og maayo, maoy labing importante nga atong itisop sa atong hunahuna, nga atong tinguhaon adlaw tanan sa atong kinabuhi. Kay ang maong buhat nga maayo, maoy hubad sa tanang sugo nga gihatag sa Ginoo. Having plenty material possession is not also a guarantee for your salvation. But using your money and material for helping your poor brothers and sisters is means for your salvation. Kung daghan kag kwarta, daghan kag butang, nagpasabot nga daghan kang mahimo nga maayo nga mga buhat ngadto sa imong isig kaingon. Commit yourself to Jesus because Jesus is the only and real treasure that we must desire always in our life. Amen.